You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back in days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. All will be well if only you will shelter me. Mass intentions offered July 27, 2020, Monday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dijos, Francis Sentia, Jose Protasio Lee Gaco, Arnold Piner, and Ampi Arcos, Angeli Bano Valdevera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Antonio and Jocelyn Villahermosa, Alan and Edgar Villamor, healing of Noah Jane Alcazar, Kali Balanga Family Tree, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Bernardos, Denise Lionel, Kabilan Family, Alex de la Calzada, Vicky and Josepina Acero.
Speedy healing of all COVID-19 positive for Simeon Pizarra, Luis Tapero, and Susan de Guzman. For the successful operation of Jacinta Patalingog and Walter Dijos. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. For Clive Philip that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship. For good intentions of Maria Divina Indrina. For good health, guidance, protection, and peace of Sundang Cabanos and family, Kenneth Flash, Tricia Charis, Kisha Francisca, Mildwin Cesar, Shai, Claire Shaizar, Chiska Kulin, Tristan Alexin Darrell, Susu Im Roel Violi, Amor, Chiska, Antonio, Richel, the clan of Juvenal and Carmen Osorio, Reneldo Bocado Jr., Jaime Aletrudes, Lindsay, Suzette, Maricor, Jeremiah, Fanuncia family, Hilbert Kiamco and family, Enriquez and Osorio family, Marlene Tampos, Jerry Borja, Cristel Ocañada and family, and Palincia family. For safe pregnancy and delivery of BB Tristan Alexin Sabillan. Fast recovery of Walter Estrada for his pituitary tumor. For the safety of the people of La Carlota City. For good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion in Clino. Long life, peace in our home, unity within the family. For complete eradication of all diseases, especially COVID-19. For the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed. For good relationship and marriage. For good employment and protection of Eugene Inclino and family. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tesing family, Christine and Abeth, Chito and Grace Galang, Danilo, Consuelo, Bacosmo and family, Rebecca Hontelio and family, Jason, Vera Cu and family, Ortes family, Laurentes family, Aldwin, Nikki, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Tuazon and family, Araceli Tijano, Inclino family, Divina Bocado and family, Mr. and Mrs. Boots Ruaya and family, Deborah Ruaya, Mr. and Mrs. Walter Estrada, Angelita Doria and family, Lorely Calvo, Alicia Cabarubias, Panuncia family, Miraflor Isolon and family, Genevieve and Save, Evangeline and Angela, Mr. and Mrs. Lowin and Ethel Sabay, Ida Baguio, Kiamcos family, Delphin Ronquello, Nancy Munares, Enriquez and Osorio family, Cristel Ocañada and family, Vera family, and Palincia family. 51 wedding anniversary of Achilles and Tita Ong Cabajo. 42nd wedding anniversary of Mr. and Mrs. Silvano Riconalia. For Katlia Mapoy's recovery. Birthday of Dale Panganduyon and Jeremy Labrador. First birthday of Lauren. Third birthday of Aiden Lucas Vera. Mass Souls. Ernesto Pabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juanita, Mateldi, Joel, Fee, Silas, Jupilo, and Crispin Jr., Mercedes and Elidios, Jolie, Rolly, and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, and Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, and Saturnina, Emerenciana, Carolina, Rodolfo, Sayong, Felipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing, Mauring, Espiridion, Jesus and Eduardo, Rufus, Narbal Sr. and Jr., Adila Ravillas Perez, Inidik Bungon, and Dorotheo Nakwa. Perry, Alex, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmondo, Clara, Silveria, Romuleto, Remo, Bectory, Fernando, Eloterio, Bidasco, Candido, and Lydia Eugene, Jesus, Elizabeth, Jamie, Remy, Lee Fong, Cristituta, Betes, Tomasa,
Servilia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita. Ronaldo Manoreña, Elisa Pablo, Sinaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Jr., Maria Faustino, Carlos, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Artemio, Rolando Jr., Orlando, Emiliano Jr., Raimunda, Fructusa, Rebecca, Agnes, and Nieves. Hugo, Crescenti, Josefina, Antonino, Placido, Radora, Mary Queen Aton, Heraclio, Frankie, Anastasia, Milagros, Vicente, Rolly, Rona, Wilfrido, Hermine, Hilda, and Danit, Alicia and Anastasio, Bandilla Comita, Hospesio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Ruben, Antonieta, Chanura, Elmer, Bob, Gilbert, Lydia, Benjamin Sr., Cesar, Loreto, Elita, Ronald, Ricardo, Lita, Melencio, Tarsiana, Jose, Natividad, Baldomero, Rosario, Rafael, Rofeno, Eduardo, Esmeralda, Juan, Rosa, Jose, Dionisio, Ponciano, Angeles, Alan, Soledad, Adriano, Lucia, Pedro, Berlinda, Felipe, Inocencia, Marie, Zinaida, Idna, Concepcion, Emmanuel, Elias, Eliseo, Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eliotina, Emerenciano, Florenda, Federico, Jubita, Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Edward, Iba, Deliamingo, Danilo Tampos, Hermano Mingo, Florencia Kabatingan, Wida, Nef, Elina, Oping, Vector, Berting, Gorio, Ines, Jesus, Florencia, Merto, Rita, Lalocha, Enigo Sr., Angeling, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Paulina, and Demetrio. Bernardo, Bernadita, Isabel, Josipa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Victoriano, Victorioso, Zutico, Hena, Rey, Luisa, Elpidio, Karing, Arturo Conte, Corazon Calvo, Ramon Enriquez, Daniel Oy, Cristita Oy, Edelberto Oy, Bernadita, Isabel, Bernardo, Manuel, Hermenegilda, Proctusa, Marcelo, Maxima, Clito, Erlendo Sr., Susana, Porferia, Edgardo I, Tomas, Carmen, Natividad, Manuel, Adila Perez, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr., Munching, Gigi, Segundo, Veronica, Jesus Sr., Isidra, Virginia, Gina, Gloria, Flor de Liza, Efren, Rolando, Julieta, and Ismael, Santiago, Eugenio, Segundo, Veronica, Virginia, Chinipet, Espiritu, Boys, Esther, William, Rodi, Vicente, Caridad, and Maria. Gabino Sr. and Jr., Vicario, Nandeng, Lourdes, Arturo Sr., Marcelina, Sebastian, Anatalio, Anastasio, Pastor, Dolores, Hermenio, Cesar, Julieta, Ben, Lilia, Mario, Michael, Beatriz, Bibi, Clem Andres, Fausto, and Silma, and Gerardo. Braulio, Rosita, Pacincia, Felipe Sr., Florante, Joy, Jesus, Gina, Saturnina, Rodel, Cesar Sr., Manuel, Praxidis, Candido, Ana, Consorcia, Victorino, Roberto Sr., Josepina, Agristina, Agustin, Romulo, Francisco, Maria Lourdes Ordoña, Justiniano Abadea, Josepus, Peregrino, Amy, Descoro, John Iver, Eutiquia, Restituta, Elpidio, Soledad, Basilia, Honorio, Yotequio, Rina, Bienvenida, Antonio Kakilala, Carlos Gadiani Gaboya, Manolo Cabanting, Maria Yolanda Pais, Concepcion Manoreña, Annie, Lily, Mary Dawn, Elsa de Moral, Nemesio, Manuel Jefferson, Jonaidi, Melicio, Wilson, Primitivo, Ramel, Rey, Evangelino, Andrew, Consolacion, Webster, Inocentes, Vector, Dennis, Pradilla, Cyrus, Alexis, Joel, Luzbillian, Nicolas, Amalia, Raymond, Juanito Jr., Paulino, Leticia, Ashley, Judith,
Rustica, Rustico, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Mili, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, and Magdalena. Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Praxidis, Julian, Paz, Emilio, Alipio, Jesus, Gloria, and Joseph. Ines, Hereno, Sidney, Brigida, Antonio Sr., Margie, Hereno, Joseph, Paz, Julian, Alipio, Magdalena, Imis, Epipania, Justina, Sigondina, Emilio, Antonio Sr. and Jr., Venancio Sr., Enriquito, Lucia, Leon, Jose, Rinaldo, Rosing, Felix, Robincio, Dining, Albert, Opilia, Rinaldo, Candida, Carmenita, Pat, Debeno, Lauro, Mayet, Sabiuna, and Philly. Epti Palencia, Gorgonia, Binas, Aranita, Bedo, Aribalo, Hel Pajares, Father Clifford, SDB, Father Joseph Jaime, SDB, Father Jercor, SDB. Cura Domoran, Felicitas, Alex Flor, Plasibi, Joneño, Juril, Angel, Felicitas, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., deceased Pelmosa guards and clients, Pat Belsiña, Emilda Agcon, Vicente Villacarlos, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Yunel, Marvin, Carmen, Alberto, Autikia, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro Valentin, Maria Idna Castro, Alex Atanuza Murakami, Berhelio Niñal, Nanay Oray, Jesus de los Reyes, Edgar Emilio Cerelo Modista, Beatriz, Ignacio Dolores Seriaco, Elsie, Ebelio Ipitasia, Manolo, Christopher, Acer, Sebelino, Norwen Bitonio, Dropeno Raimunda, Erineo Sr. and Jr., Noemi, Reneldo Sr., Elsie, Elpidio, and Maria Victoria. Timoteo, Alfredo, Roquino, Raimunda, Noime, Erineo Sr. and Jr., Hani Lee, Hospicio, Marcelo, Dolores, Amado, Ricarda, Demetrio, Erlendo Almudiel, Julian, Rosita, Modisto, Helen Jefferson, Pelolio, Josepina, Alfreda, Karina, Antonio, Cornelia, Isabel, Sergio, Demetrio, Jesse, George, Demosthenes Sr. and Jr., Corazon, Jose, Felix, Jaquilo, Gaylan Carlos, Silvestra, Venancio Sr., Urbano, Leopoldo, Julian, Rosa, Vicente, Agapita, Amen, Gorgonia Bacasson, Edelberto Baritua, Idna Cabase, Pantaleon, Pilo, Gorgonia, Rogelio, Tinong Consing, Maximiano, Mercy, Natividad, Berto, Punga, Cesar, Amang, Andro, Rostica, Lili, Modista, Pokena, Nardo, Minga, Selvino, Kulana, Ayat, Joseph, William, Cloterdi, Otek, Alejandro, Mauricia, and Maria Marjorie Midalya. Brian, Bernabe Jr., Rinaldo, Modisto, Consolacion, Patricio, Martina, Wilfredo, Lendi Joy, Raul, Ranulfo, Jesus, Cyrillin, Gina, Angelito, Valeriana, Jose, Alberto, Esperidiona, Jacinto, Susana, Numeriana, Demetrio Sr., Renato, Fernando, Valentina, Michael Angelo, Gorgonia, Natividad, Alejandra, Fortunato, Lumeriana, Demetrio Sr., Valentina, Bernie, Fernando, Wilfredo Mario Pancho Dandan, Lester Dandan and Fernando Brillantes, Fausto and Dominga, Leonardo, Julieta, Bibing, Romeo, Rulan, Berto, Niyot, Shiana, Petra, Sifa, Rossi, Crispina, Melian, Rodelio, Ancelito, Fex, Marsing, Apusan, Dudoy, Ipal, Daday, Godofrido, Archie, Boboy, Lucring, Ramonaliza, Bonifacio, and Felicissimo. Demetria, Magdaleno, Maria Elias,
Sr., Romeo Maria Desi Ramon Sr., Agustin Jr., Leonido Condrada, Alan Heidi Macario, Esterlita Oscar Jonathan Sutis, Dioscuro Kapangpangan, Godofredo Kapangpangan, Juan Eufronia Kapangpangan, Nonita Francisca Aurelia Felimon, Alan Carmen Arlene Brian Jake Amat, Rafael Albirastin, Domingo Paul Chris Arturo Teresita Ana Corita Mateo, Mario Berhelio Jr., Gaudencio Sheila Marie Angeles Ramon Jose Jesus Juanito Eduardo Julius Basilisa Francisco, Rosela Placido Purificacion, Obilia Avaya Manolita Bres, Juana Nacorda, Rodolfo Lorenzo, Catalino Bellaber, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distawa, Baldomero Nadal Sr., Antonio Iala, Jose and Esperanza Distawa, GC Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena Opilia Isabel, Judith Binhamen Romulo Benedicta Florencia, Doroteo Nita Ismael Teresita Tampos Somauas, Felix Quinyanula, Rosalio Cunanan, Sutira Miguelien, Teresito Yap, Eduardo Rowena Julius Junesen, Eugene Albert, Catalino Pascuala Pantaleon del Coro, Domingo Dolgoime, Paul Chris Lauras, Romeo and Dennis Esguera, Mierna and Alfredo, Dennis Gerardo Sr. and Jr., Rebecca, Nicole, Grace, Jackie, Eduardo, and Rowena Estrada. 40 days of Emilio Tabar, death anniversary of Guillermo Tabares. 10th death anniversary of Myrna Esguera. 40 days of Armando Fortos and Erlinda Alvarez. 7th day novena of Dionisio Mendoza. 4th day novena of Jared Rines and Tuma. 19th death anniversary of Adrian Monares. Death anniversary of Presentacion Jubilag and Guillermo Tabares. Birthday of the late Bernie. First death novena of Heather Chloe Riponte. First birthday on death anniversary of baby Angel Alisna. For all the departed souls offered on the altar by Irene Del Prado, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones, and those who died of COVID-19. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, arumandam kita lang sa pagsaulog nining atong santos nga misa. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay pagtinon.
Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon nun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, sa mga mahan ug tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog-ariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisugo ako sa Ginoo sa pagpalit og karsonselyo, galino, aron akong isulog. Apan dili kini ipahumod og tubig. Busa mipalit ako og karsonselyo og gisulog ko kini. Unya misulti kanako pag-usab ang Ginoo. Lakaw ngadto sa suba sa Euphrates og hubua kanang karsonselyo og tagui didto sa lungag sa bato. Busa miadto ako sa suba sa Euphrates ug gitaguan nako didto ang karsonselyo. Wala madugay gipabalik ako sa Ginoo sa suba sa Euphrates aron pagkuha sa karsonselyo. Busa mibalik ako ug ako kining nakaplagan, nadunot na kini ug dili na magamit. Unya giingnan na usab ako sa Ginoo. Ingnon ko niini paglaglag ang garbo sa Huda o sa Jerusalem. Kining mga tawhana dautan og nagdumili sila sa pagpatalinghog sa akong mga pulong. Mga gahi gayod silag ulo og misamot ang ilang kadautan. Nagsimba o nag-alagad sila sa mga Diyos-Diyos. Busa mahisama sila sa karsonsilyo nga nadunot og dili na magpulos. Ingon nga ang kuldon ibaligtos sa hawak, buot ko nga ang tanang katawhan sa Israel ug sa Huda, mukupot kanako pag-ayo. Ang tuyo ko mao nga sila maakong katawhan, ug magday ug magpasidungog kanako, apan nagdumili sila sa pagtuman sa akong mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo, ikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Ikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Wala ikaw magtagad sa bato nga nagpahimugso kanimo. Ikalimtan mo ang Dios nga nag-anak kanimo. Sa pagkakita sa Ginoo niini, napuno siya sa kaluod ug sa kapungot alang sa iyang mga anak nga lalaki o babae. Ikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Taguon ko ang akong naong kanila, miingon siya, ug tan-awon ko unsay mahitabo kanila. Pagka mabalhinon nila nga kaliwat, mga anak nga mabudhion kaayo. Ikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Sanglit ila akong gipalagot sa ilang dili Dios o gikasuko ako sa ilang walay hinungdang Dios-Dios. Palaguton ko sila usa kadili kakatawhan. Sukon ko sila kausa kabuang nga nasod. Ikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Alleluia, alleluia.
Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Misugilon si Jesus ngadto sa mga tinun-an ug laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa, ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka tawo o gipugas didto sa iyang uma. Og sa pagtubo na sa maong binhi, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy og nanugpa ang mga langgam og nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus may sugilon na usab og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa igpapatubo sa pan. Gikuha kini sa usa ka babay o gisagol sa usa ka takos nga harina. Hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pasugilon niining mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya gisulti kanila bisag unsa kundili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang ingon sa propeta. Mugamit ako og mga sambingay kung makigsulti ako kanila. Suginlan ko silag mga butang nga wala pa hibaloi sukad mabuhat ang kalibutan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang ato ang ebanghelyo mga kaigsuonan ko nagisgot og mura ba og liso unya o kani siyang ipapatubo sa pan. Kani silang duha kaning gamiton, no? Gagmay na sila. Ya, dili kay naingon ta significant kay gamay man kay sangatanan, pero kung masagol na sila didto sa ang kaning pan, kani ipagpatubo ngadto sa pan, mutubo pagayo ang pan. Unya kaning liso kung matanom na siya, mudako na pud siya. And kanang diha na to makita ang kanabang sa kabutang nga basta kanang buhi siya, nagid siya impact no bisag unsa siya kagamay kay naman buhi man siya. Kaya ang patay, wala na fix naman na siya. No? So, mo siguro na una na ko nga kanang pahinumdom kanatong tanan, kitang tanan karon nga mga buhi pa. No, dili unta ta mawagtangan o paglaom kay naa man gyapon tay mabuhat. Bisan og ginagmay na siya, naa gyapon na siya dako nga impact ngadto sa uban. Dili lang sa uban, ani pud mismo sa tuwa. No, just imagine nga kanang liso gamay kay sa tanan niya, daghan na kay sa matabangan. Siguro maupod na kita mga kaigsuonan ko, no, nga sa ato ang kagamay, ma-surprise ta. Ngano ma-surprise ta kung ibutang ta sa sakto nga anglitan kung liso, itanom ta sa kanang tambok nga yuta, maayo kay isang tangan atong tubo. Daghan ang maka-benefit. Nya katupong kani siyang ipagpatubo sa pan, kung na maayon lag masa, nindot pod lami pod kaayo ang luto sa pan. So kanang crucial no kani silang duha ka points nga gusto na kong itagaan atong pagtagad. Ni kita buhi man ta naapatay dako pa bisag naatay impact, naatay mabuhat nining kalibutan na compared sa mga patay na or katong mga non-living things, no, kana mga kani atong simbahan karon kani structure, no, kani mga bangko diha wala na sila, no, sa una murag makaingon ta na sila certain purpose pero karon wala. Pero kita nga mga tao adto sa maninanimba diri pero wala na ron diri naa sa iyong tagsa-tagsa ka panimalay, naa pa mo'y pwede nga mahimo nga maayo ngadto sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya, ngadto sa inyong mga kasilinganan.
Ug unsa na siya, no, kana paghatag og maayo nga mga kanang ehemplo, example nga mag-provide sa tagsa-tagsa ka kanang unsa may gustong i-provide para ngadto sa pamilya, kanang mag-collaborate, coordinate. Apil ang dito sa mga kasilinganan. So mao na lagi kay buhi man ta. So di ta mawagtangan og paglaom kay naa pag tay mahimo. Ikaduha, no, nga adto ta sa mga kanang kauban nato nga makatabang nato nga kita mas mo grow pa ta kaysa kung adto na ka sa mga kanang mingon lagi ta buhi pero negative kaayo ang ilahang gipagawas, bati kaysa nga tanan, basin og mamatay ra pud ta, no, dili kay ta mo grow, ta mo lambo. And mao na diha ato ang tan-awon mga kaigsuonan ko. Kumusta naman atong sitwasyon karon? Ibaw ko nga lisod kaysa nga tanan. No, dili gyud lalim. No? Bisan kinsa karon naagyoy mga nahayakan ng gipangbati nga mga unsa na diha. Lahi jud uncertain jud kaysa nga tanan. No? Kay lagi wa man kita kibaw, mahibong lang ta nganong nainani na inana. No, mao na nga kanang tan-awon nato kay bisan sa atong kani nga gamay di taganahan nga ma-waste ni siya, masayang ni siya. Mao na nga atong i-maximize kung unsa may naa nato nga gamay kay ma-surprise ta mga kaigsuonan ko. Ma-surprise ta kay daa pa tay daghan pa dayong pwedeng mabuhat. Ma-surprise pa kita ilabi na kung ang apil ang Ginoo nining ato ang panag-uban, nining ato ang journey nato kay ang Ginoo man ang ultimately, no, nga mas muhatag og grasya to strengthen, nga mas mutubo pa na sa pagayo, munindot pa na pagayo, grasya nga mas makatan-aw sa tuang pamilya unsa may angay buhaton, unsa may sakto gyud anana. No, so kana atong tan-awon mga kaigsuonan ko kay lagi, no, gusto ta nga kaning bisan sa tuang kakabus, bisan sa tuang kagamay, no, daghan dako maagi pun tay impact ngadto sa atong pamilya, ngadto sa tuang kauban. Pagampo sa katawhan sa mga suliran o kagulanan, ang Dios lamang ang atong dalangpan. Budangop kita karon kaniya sa walay pagduha-duha nga iyang dunggon ang atong mga pagampo ug moingon kita. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, nga naningkamot sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw sa kalibutan, nga ang grasya sa Dios maghatag kaniya sa bunga sa iyang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nagkabangi nga mga sakop sa atong nasod, nga makita na nila ang panginahanglan sa mga katawhan, ug mutagad niini diha sa pagtinabangay. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga kalag sa atong mga kaigsuunan, nga mitaliwan na, nga ang grasya sa kaluwasan, maila na, pinaagi sa atong mga pagampo o sakripisyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Amahan imo ang tanang mga butang, busa among gipangayo kanimo, karon ang nga ihatag mo kanamo ang among gikinahanglan.
Hinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ng ako ang inyo sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo, hinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos kamahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Hinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios iyang gihubo ang iyang himaya o pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo dito sa krus. Ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga walay katapusan alang sa tanan nga nagalagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ng pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingon mikuha sa upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mong kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan ang dugo nga iulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo, siya mubalik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga maingpit kami diha sa gugma, Bani Francisco mo Papa, ni Jose Palma mo Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Bani Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban San Jose iyang banaw ban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya giatagan na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios sa katong amahan. Busa mangahas kita sa pag-ingon.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kanghuran. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw biling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, nili ako angay nga mukalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Amen. Sa nanglamay katuigan, matugon ni Jesus sa katawhan, maghinahalay gayon kita tanan. Ayaw
Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan, sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kining gasa nga sa iyang gugma, magdugang unta, magpulos sa among kaluwasan. Kini mong gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against the COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected, may they be restored to health soon. Protect those who care for them and grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.